After 16 years nga pag-ere, ang showbiz-oriented talk show nga The Boss opisyal nang gitapos ni adtong Domingo. Sa usa ka statement matud sa ABS-CBN nga ang programa nakasabot sa ebolusyon sa showbiz news reporting ug parte niini ang pag-reinvent og bagong format nga show. Si Boy Abunda sa iyang bahin mipadayag sa iyang kasagmuyo ug miingon nga dili niya ma-deny ang iyang kaguol ilabi na nga dugay na ang maong show. Ang The Boss unang nag-air sa ABS-CBN niadtong June 1999 kauban si Abunda isip main anchor. Nag-co-host niya sa show silang Chris Aquino, Rufa Gutierrez, Christy Fermin, Casey Concepcion, Tony Gonzaga, Janice de Belen, Carmina Villaruel ug Charlene Gonzales-Muhlach.